Sa atong unang pagbasa, murag nasina ang managtiayon si Aaron o si Miriam nga maoy mga right hands ni Moses sa ilang pagsunod sa Ginoo. Niingon sila si Miriam ug Aaron ngano man si Moises radi ay maoy hatagan sa Ginoo sa kaning gitawag og prophecy or mga igsusultis mga tao. Pasabot kita sad pariha sa ni Moises. Ang Ginoo misilot ngadto kang Miriam nahimo siyang sanlahon kay siya man gyud maoy kaning arisgada ba naming sulti ngadto siyang bana against ni Moses. Unya si Aaron pagkakita niyang nahimo ng sanlahon si Miriam, minghangyo ni Moses nga ilang gilibak, ilang gibinuangan, mingon agalon ko ayaw intaon himuang sanlahon ang akong asawa. Unya si Moses nga dunay kasing-kasing nga matod pa diri siya maoy labing mapaubsanon nga tawo sa kalibutan atong panahona, mihangyo lang yapon sa Ginoo, o Dios ko, ayuha in taon si Miriam nangaliupo ako kanimo. Kung kita pa kahano, dauton tas atong kaaway, unsa kaha? Muampo pa bata nga maayo ang ilang mga sakit? Kamo muampo pa mo? Dili ka ninyo ingnon nga Ginoo, tiwasa na in taon ning animal, di na unta ni maulian. Kay sigihan lang kog libak ani. Mao na nga ang mga nagsunod sa Ginoo sama ni Santo Domingo, Saint Dominic og tanan nga mga santos practically pulos gid ni sila moampo sa tanang tao apil na sa mga taong nagdaot nila. Doon na sa ni mga kaaway sa pagtuo si Saint Dominic, pero ang iyang buhaton mao ang pagpaningkamot nga ang iyang kaaway ang mga tao nga mo sukwahi sa iyang pagwali, iyang mahimong higala. Di gani siya mangandoy nga mahimong Katoliko, pero kasagaran sa mga ni kontra niya, nakiglalis niya, nahimo sang Katoliko. Kay tungod sa iyang pagkamapaubsanon, tungod sa iyang pagkamahigugmaon ngadto sa mga kaaway. Ug mao ni ang hulagway sa gipakita ni Hesus kining niya sa atong ebanghelyo nga naglakaw siya sa tubig. Sa maning tubig, ang tubig labi na gyud kay niining panahon na gikuso-kuso sa baod ang sakayan nga gisakyan sa mga apostoles, mao ni ang gitawag nato kaaway. Dinhis kalibutan kanang mga kaaway nato tawgo na nato silag mga bangis nga mga balod nga muhasmag nato. Usahay ang imong kaaway naranas inyong balay, asawa, ang imong kaaway kanaras ang imong bana nya, mga bana ninyo sang asawa mo sa inyong kaaway no, lami kayong patyon. May na kayong hiluan ba? Swerte mo kamong wa gyud mag-away, pero panagsara kay na mahitabo. Minaw ko 1 in 1,000 siguro nga ang banag asawa gikas pagsugod og kasal hangtod na gyud mo nangamatay, wa gyud mo nag-away. Hindi ko na be pangutan-an na imong tupad ing nako no, wa gyud mo nag-away sa imong asawa. Na di ba mo ingon sa na parihan nimo, parihan ninyo, away sad. Labaw na gyud sa mga in-laws, kana bang mga in-laws ba? Sus inawayay perti linibakay to the max ana. Unya usahay kung dili man sa kasagaran mao ni hinungdan nga ang managtiayon magkabuwag kay isigbag sinulsulay ba sama ba ni Miriam sulsulan didto sulsulan dire ama na magbuwag na noon nya magminahayay na di na ra ba mangangkon. Mao na siya ang gihulagway ni Hesus kung moabot ni sa atong panahon ang mga balod ba mulakaw ra di ay ta ibabaw ni ini. Unsa man ang pasabot ana, ayaw kahadlok
tuo nga bisag naa pa ning kasakit ni apaning tanan nga mga kalisdanan, ang Ginoo kuyog nato. Si San Pedro or si Peter, niingon siya, kung dili ka multo, kung ikaw na Lord, gamhanan man ka, ako sad, palakta kos tubig padong nimo. Pasabot mo, duol ko nimo, ibabaw ni ining mga problema. Ingon si Jesus nga ni, duol. Pag duol na ni Pedro, oy, nahadlok man siya kay porte mang yung kusugas mga bawd, bisag mananagat siya, nahadlok sa may resulta ni unlod. Ang kahadlok di ay nato niining mga problema maunay mulamoy nato. Nawa ha, example, problema sa kwarta, di kakapalit sa imong bugas, pagkaon, di kakabayad sa kuryente nga imong bayronon, di kakabayad sa tubig, di kakabayad sa tuition sa imong mga bata nga gipa-eskwela. Kanilang usa, tungod sa imong kahadlok, ani, nga basig maputlan ka sa kuryente, mawad-an kag tubig, di naka-eskwela imong anak, mamatay mo sa gutom. Kung mahadlok ka ani, ang sa may hitabo, mangutang kag kwarta. Mangutang. Ano nang gitaw na to kapit patalim. Ngutang. Luwas. Nakapalit kag pagkaon karon, nakapayad ka sa kuryente, bayad ka sa tubig, nakapa-eskwela ka sa imong mga anak. Karod. Nya no sa to nimo bayran? Inigtapos sa buwan. Inigtapos sa buwan, mangulikta na to. Unya kay ang problema naa mangyapon, kuwang mangyapon para bugas, kuryente, ana, hadlok yapon ka. Di mo bayad kag partial, di man mahutdan. Mangutang kag lain aron imo na sang itapar atong imong kuwang. Nya kadto na sang imong giutangang lain, igtapos buwan, mangulikta na sad to. Di man nasad paigo imong kita. Ngutang na sa kaglain, di tulo na kabuok, igtapos buwan, mangulikta na tong tulo, hangtod mura na kag mamatay, lamyo na ka. Kuha mo? So, unsa may buhaton, ayaw kahadlok, ayaw pangutang para lang aning mga butanga. Ug way kaon, fasting and abstinence. Ayaw kahadlok, mamatay sa gutom. Di yun na mahitabo nga makamatay sa na nimo basta mo inom lamog tubig, mga 15 ka adlaw, bisan pa ganing 40 ka adlaw, di gid mo mamatay, daot lang nya lawom kay inyong mata, sige lang yung inom. Ikaduha, putlas kuryente, kadaghan diyang nagpuyo nga way suga, buhi man. Putlan connections tubig dito sa gobsilingan, ano man di ay kadto bitang pag-udit, pag humas udit, perti mandaghana atong way mga tubig, buhi man lagi. Nya, di ka eskwela imong anak, kadaghan diyang way mga grado nga mga dagko na kay mga negosyo, wa ka eskwela dayon. Mga dato na hinoon kayo, ang uban sad dili wa madato, pero wa sad maglisod, pero way mga grado. Anong ka na amang yung eskwela, mangutang man yung kaparaana. Ayaw kahadlok. Pasabot, mo atubang tas problema sa kalibutan, nga dili mahadlok. Sige, hingi ana imong tupad ing nasugod karon, din ata mahadlok og bayranan ha. Ana, din ata mahadlok nya mingon sa na imong tupad, bayri sa to imong utang. Di na makakamahadlok, bayri o sa to. Ayaw ay kahadlok ana. Mao na si Jesus, kung ato na siyang ikuyog, ang iyang mga pulong maunay atong ikuyog, mulurang dayon ang bagyo sa atong kinabuhi. Ang tanang pulong sa Ginoo, mga igsoon, makasulbad og problema. Tanan pulong, kanang problema sa kaaway, ingos Jesus, higugmaa imong kaaway. Unsa pa may sunod ana? Ingon tamparuson ka. Ipatamparos lang pikas. Unsa pa may sunod? Wa na mo tamparos. Sulbad kanang magsigig daot nato, sigdaot, ingos Jesus, iampo og himuig maayo kadtong nagamong-among og nagdaot kaninyo. Bayon sa pa may sunod,
Muhimo pa nagdautan, nga gasige magkaghatag niyag maayo. Wala eh. Ang sunod ana, magsige na nagdaig nimo. Tingali, madugay-dugay og jutay. Kana sa mga buangon, na imong mga anak, badlongon kayo, imong bana, imong asawa, mga bisyoso kayo pananglitan. Unsa may gingon ni Kristo, pasayloa lang nagkapituan kapito. Sige lang, pasaylo. Ikaw niya, Lord, mag-anad. Sige lang, sige lang. Tanaw natog mag-anad bagyod. Kasagaran mga igsoon, mausab gyud. Unya, labaw tanan, kining gitawag sa Binisaya og masubsob nga pag-ampo. Kana bang constant prayer, humble prayer, mga usab gyud ang sitwasyon. Kining mama ni Santo Domingo, matod pa sa history, gitan-aw na ko sa Google, barren kuno ni siya. Kana bang di manganak ba? Baog. Di manganak. Ang iyang gibuhat, nagpilgrimage siya ngadto sa kana kunong monasteryo ni Dominic Silos, mating ito, ana. Mauto nga, pag-abot niya dito, na ako noy sa iyang pananawon, sa iyang pag-ampo dito nga, naiiro nga, ning lakang niya nga, nagdaog kaning baga, gikan dito sa altar, ni agi niya, human ato, namabdos dayon siya. Mo nang gianggaan siya Domingo. Naman to'y dog, murag dog, murag inana ba? O niya, ginganlan gini siya, gikan atong maong monasteryo kato nga munghi, si Dominic sa Silos. Niya, mo ni, dato kay ni sila, labi na ning iyang bana, purting datoa, sikat ba sa ilang village, mga Di Guzman man ilang pilido. Nya, mga Diyos noon, nang nahitabo, ilas ang gitrain ang ilang anak, nga makailag Ginoo, nga mo'y hinungdan, nga namabdos ang iyang mama. Nya, sa may sunod na hitabo, si Dominic sa iya pang pagkabatanon, gasigi na siyag sunod sa Ginoo, og mihalad sa iyang kaugalingon isip alagad sa Ginoo hangtod na himong pari. Nya kay porti man niyang brighta, may pa kay mutabi nya kuan kay ba kanang ang iyang tingog kanang Diyos nun yun kayo ba makadani. Mo nang ginganlan na siya og kaning the great preacher. Nya nagtukod pod siya og mga pari nga gitawag og order of preachers, magsasangyaw. Nang pasalamat lang po kung napiksan ko gamay aning ilang order of preacher. Karon makadani-dani biasa dang akong polong, di ba no? Labi nagmabaligya na tagslat na nasa mo palit madani-dani sad. Di kayo ba mauwawan kay nga naman gipanalipdan or gitudluan sad ko sa pamaagi unsaon pagsangyaw ang pulong sa Ginoo sa ato karong panahon. Daghan ang mga tao karon, mga pari, salamat nga daghan sa kayong mga kaming mga pari nga ning kuan ba ning tawagon nila mo viral diha sa atong social media. Dili ni tungod kay magpagarbo mi, kung dili aron ang pulong sa Ginoo sa lain-laing paagi o sa lain-laing pinulungan, Cebuano, Tagalog, English, masangyaw gyud sa tibuok kalibutan. Nganuman kay kun maanad na tagpaminaw sa pulong sa Ginoo niya, guided ta sa pulong sa Ginoo, makalakaw ta ibabaw sa troubled water, or makalakaw ta nga dili maunsa ibabaw sa atong mga problema. Manindog na ta.